By the way, welcome to the vlog of Natso and Cha. Bot-bot ko vlog, di ba ko kabalog vlog. Basta lang gud na ako, basta maka-vlog. Sabay sa uso ba? Ngita mig ko Andre. Fruits, protas. Kung unsay angay madala. Oh, awa, nindot kayong view. Wee. Oh, sige. Hala, pagkadahila diha. Do. Tak. Be. Indota eh. Ay. Hapit ko ng bungi. Ay, Ginoo ko. Sana lang ka ako nagchinilas ta. Matag bayabas na raw. Wow, nakakuha ko isa ka bayabas. Humok gamay. Basta bukid gali daghan na siyang prutas. So grab the opportunity na gyud bekit kiton de. Hinog gid siya. Charmos. Buntag pa sayo pa may mga kaon pero nagkaon ako bayabas. Nay bayabas pero hilaw. Uy, panghuwat uy. By the way, ako ding mama ni Natsong Besdak. Nag-apil-apil ko siyang vlog. Wow, naay bayabas. Wait for a while. Kaning mambayabasay jud ta sa unang panahon ba makakita jud atong matag bayabas. O si, oh, dako kay sangatanan bayabas oh. Di baka ni hilaw. Wa jud ko na sayop. Hi guys. Namayabas guys. Namayabas mi. Di ba? Kami rin nagsabot-sabot do ha. Bukid din atong arion. Siguro tagdala unsay prutas. Ta mag-arte. Pobre man ta. Mga dato kay palit ro slag kuan. Bayabas or unsa na diha. Si pangalan ano. Dugang kaayo bunga oh. Pero ambot lang kung hinog ba ni siya kuan oh. Gagay bunga oh. Unsa man oy unsi na adra. Oh, naghago-hago Miss Anis Buki na lok oh. TNL oh. Tak. Di ba? Lagi paak yung gugulmigas ay. Paak gugulmigas ta. Unsa ni? Guhoy. Kita oy. Paak gugulmigas. Yun siya nga hangol kuno ko bayabas. Mo nang paakon kuno ko niya. Paak pa jud ko. Okay. Sa mukha bay kadaghan ba oy? Ay, help! Ay. Idaghan na gulmigas. Uy, ngano man ni? Nalagi balay di ka. Oh. Gitapukan ko. Mo ni mga laagan ba? Bang. Bang. Unang. Ano ka sawa? Daghan humigas. Uy, nagtiniil ba yata niya? Naitaw dali ubos na? Naitaw dali? Pa ako na. Dali ba, balay ni mami? Aslom. Nalagi naglago mo.
Gahi. Gahi pag gamay. Pero madana gud ni siya pero di lang nako kaunon. Buntag pamunggot. Marvin dire. Nga ba, agi mig kalibunan oh. Kalibunan ba ni? Basta kasagbutan. Basta kasagbutan mauna ni siya. Wih. Sabana sa no. Where is the sabana? Pak, unsa ko natamakan? Murag humok lagi to. Na ko'y natamakan. Habi ko tai sa baka di ay. Lapok ra. Napot sa bugan. Ha? Napot sa bugan. Lagan jud kaayog ko ano prutas ang bukid nis no. Rihaan ni oh. Sabana. Sabana na sabana na. Saba daw kaayo ko. Mabungi. Okay, gipaak na sad ko nes. Gipaak ko gulmigas. Agay. Dapat lamok man tag mamaak diri. Oy, nganong hulmigas man ni? Hi guys, welcome sa mong payag. Nangilog og payag. Yes. Wee. Gidamay-damay bitaw kong nisa dire. Damay ko niya pa kuha sa gusto yang kuhaon eh. Basta daganag sa bana dire oh. Na, oh. Katunon lang siya. Sakit kaya kung tiil gipa ako hulmigas. Lamok man akong expected nga mupaak na ako sa bukid hulmigas. Katunon imong unsa day na. Maura ni imong giari diri oh. Tanaw na to unsa yang pare gikuyog-kuyog yug ko. Lion na po. Hastang lapo ka. Ouch. La. Unsa na nis? Ladu. Nara guys. Lado uno na lado mo na mong giari diri lado katunon. So baysa kay katkaton sa namo ang ladu.